everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ibaw ni mo. Nagkaroon Domingo. Gawas nun ko magkalagaw. May kun mo na. Sige, magkita ta karon Domingo sa simbahan. Nga dito unta mo kaslon si Arnel. Unsa? Ato na ta masultig maay dito. Buntag, tuon ako. Okay. Sige, dili ta mahimo magdugay sulti. Kaniya si Arnel. O gilantan ba siya gabi? Ako na siya ating manon. Sige, Daria. Bye, Lily. Saon ka na ako pagtabang niya akong kaluha. Aron makalingkawa siya ng chikar. Unsa magyuday na si chikar? Gilan tanda si Arnel. O giati man ni Daria. Noon siya makadya, nagtungok man ka. Wa man. Nakunaw na akong Dalia, Arnel. Nakapanyawa ka na sa imong kaluhan, no? Kay, wa man mauli ang imong banagan. Nga, bana nga si Jigger, banagan tong dako. Olo. Nakapanawag na ko. O magkita mi karon Domingo. Sa simbahan din adton ta mi kasla si Arnel. Mao ba? Kinahanglan magka-ep sa chiko ni Jigger karon Domingo, lo. Oh, pag-ampo lang nga dunay lakaw si Jigger karong Domingo. Maogyod, lo. Kinahanglan magkalingkawas sa ko gikan ining Jigger. Baka, ayaw gyud ko biya igini ha? Di lagi na mahitabo, lo. Gigi. Lo, isap kaayo ka kung ako kambiyaan. Uy, Sigurado man yun kung latan kang Jigger. mulang, dili kay latan lang. Kusahoson pa yun. Panuway ka, Lily. Ginganlan pa kog murag iro nga nagpaghot sa buwan. Nabuang na ginis Arnel. Inaybuwagan niya si Lily kay wa ni madawat sa uban namong kasosyo sa negosyo. Iya naman hinuon ning pakaslan sa simbahan. Unsa man gyud kahay akong buhaton? Aron mawa ni si Lily sa kinabuhi ni Arnel. Oh, din man ka. Waligi ka diri sa kama sa kong pagmata. May gitana lang ko sa opisina sa taas. Unsa man? Kwan, may gitawagan ako. Kinsa man? Ang huwis nga nagkasal na to. Ha? Oh, ngano di ay? Ngano nimo mo siya kitawgan? Paano lang na nimo ang atong kasal? Dili. Aha? Doon lang ko gipangutana niya. Og okay na. Natubag na ko niya. Mao ba? Okay, sige. Pangandam na sa maabot na itong kasal sa simbahan. Oh, ngano nangaghunan man sa ka? Ha? Kuan man good, magbalik-balik sa kuna-una ba? Hmm. Iko kasabot ko nga mapakasal pag itang simbahan. Nga kasal naman ta sa huwis. Ayaw pagbut. Ganahan ko nga makasal gyud ta sa simbahan. Gusto ta kang ipaila nga akong asawa. Aron mahuman na ning problema ha. Mahuman pa kani nga daghang magbabag. Masaya kang babag. Way makababag sa atong kasal. Si Yvonne o sa nana. Ako ra ba ito nasultihan yung mapakasal ta sa simbahan? Oh, mayo hinoon. Ha? Huwag ka masuko na ako. Nga ako siyang gisultihan mapakasal ta sa simbahan? Wa ko masuko. Okay? Kung gano'n masuko. Nga mao man na ang tinuod. Pakaslan man tika sa simbahan. O kinalang mahibaw ang tanan nga ang lili nga akong pakaslan, limpyo. Pero unsaon man ana? Nga si Yvonne magid ang mandabi nga hugaw ko. Pasagda na nato si Ibon nga mauawan sa kagalingon niyang binuhatan. Bahala ka, oy.
Ay kabala ka, na ako'y kwarta. Dali ra nang ipaanular ang ato kasal. Ha? Musiga naman gini imong mata sa akong isulti, oy. Uy, bagbuot. Ako man yung mata. So? Sigaon man yung kong mata. Kumakurat ko. Paunsam na nimo. Ay, sige. Subaya ang simbahan karong Domingo. Ingna nga ipadayon nato ang ato kasal dito sa umabot. Unya, tanawa kung unsa pay maayo nga dekorasyon. Gusto ko nga kanang imong gusto gyud ha. Kanang malipay ka. Ha? Nasag ka ng imong ha. Angang, bi. Kasi bagi makurat, ana, uy. Nagusik-usik lugos sa imong kwarta. Mugasto na sad ka. Unya, magpaanular ta. O kasabot. Basta ko ba ko na nagasto na magpaanular sa kasal ay? Ako na'y bahala sa gastuhan. Problema ba na nimo? Ang importante nga makasal ta simbahan. Aron mahibaw ang tanan yun nga kasal na gyud ta. Tungod kay kumpleto ta sa ebidensya. Musurod ka karong Domingo? Oh, Sa sunod Domingo na lang. Kaya bakante ko. Okay na ka. Kauban ko nimo. Uy, hindi din na mag-cancel lang imong lakaw. Hindi mahimo. Nasabot ang daan. Dugay na. Kaya layo pa. Oo ba? Uy, kunahan na ba unta ko magpauban nimo? Kay gusto kong mopili simbahan kung asa ta pagkasal. Oh ha? Oh, kana di ang imong gustong lakton? Oo. Ganahan kong magpakasal ta sa simbahan. Aron na ta mabindisyonan ba? Laay ka niya magtipon-tipon lang ta, uy. Oh, sige. Kamu lang si Tiyo ang pagkuyog ha. Tagsila mo. Unya, pili agad ang simbahan nga ganahan mo. Ah, sige. Ay, salamat, love. Salamat yun, love, ha? Nga, pagkasla na dyan ko nimo. Oh, natural. Ikaw maging importante ako, Lili. Mabitaw nga, buhaton ginako ang tanan nga malipay ka. Usa ko nang gingon mo. Tiguon tagakwarta. Oh, yaw. Tuwi ni. 20 ni ha? Uy, di naman sa kaini. Ay, hindi kasi pagutan ha. Ang importante nga doon ako ikatuno ni mo. Ah, salamat, ha? Basta ba yun, manglakaw mi karong Domingos tiyo nimo. Wala lagi. Wala yung problema. Arnel, nganong gidapa man ko nimo balik din sa opisina, uy. Aron makita nila. Nga wa ko mausab. Og samtang ako pa ang presidente ining maong kompanya, wa gi mausab. Bahala ka, uy. Dali na. Soda sa opisina. Uy, salamat tao, nakasunag kita sa opisina. Murabi ako mahilis tinanawan sa mga trabahante ninyo ay tutok kay nako. Ay na silang tagda. Sige na. Magsugod na ta. Doon ako yung meeting sa tanang direktor. Kinanglang mangandam ka. Anong kung may mga andam, ikaw may doon meeting? Ako kang ipalailan nilang tanan nga ako kang asawa. Og personal na kong sekretarya. Way mahimong makigsulti nako nga di mag-agi nimo. Ha? Ang tanang gusto makigsulti nako, kinahanglang magpabook og appointment diha nimo. Ha? O sige na. Tanawa ang tanan akong meetings. Timan niya mga tao nga kinahanglang moagi nimo. Una, makigsulti nako. Ha? Kinahanglang gamito na nimo ang imong utok karon. Kung niya ka sa kong opisina, trabaho ang atimana. Di mahimong may meeting ko nga di nako matambungan, okay? Labi na sa mga kliyente. Ikaw ang mo-arrange sa akong tanang oras sa trabaho. Ikaw ang mopahinumdum nako sa oras. Nakasabot ka? Okay. O kung si Yvonne ang manawag nako din ingna nga busy ko sa paghusay sa iyang gimug ng kabuang. Okay? Di una ko makiksulti niya. Unsa? Naa si Arnel sa iyang opisina? Kauba niya? Ang call girl niyang asawa? Okay, sige. Salamat sa pagtawag, Lisa. Bye. Pagkaginig na akong bayhana ta. Mo trabaho gyud bisag dili siya welcome din, he. Karon ka.
Mugawas una ko ha. Uy, eh. Ako siya mo tubag, ani. Ay, kinsa man kanina nawag. Hello? Pagkaagi di mong nausa? Nganong mito nga man ka? Nanahibaw naman ang tanan nga call girl ka? Unsa? O gano'n di makulo kumuto nga? Nga personal secretary magkus kong bana? Ihatag ni Arna lang telepono. Sorry, dili ba siya ganahan mag-exulti nimo? Bye! Ta! Kipanabi na gud ini sa tanan nga call girl ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!